Game. Request ni. Request ni nga kini akan tagi pahinungod ka. Organizer, Apostol. Jimnyosa. Aking nga kanta, iya kinikompos. O, request ni sa ihang mga siblings. Nguluhan. Nguluhan sa panaw ko. Sa panaw ko ang Diyos. Mauwi akong kapyan sa danan niya. Ako ikutulan sa kalipan. Ay ako iyang ihatagan sa pagkantos sa tanang kalisdanan. Bisan layo ang tanan, ang tuson ko. Walong ang kabukiran, latason ko. Nasayon ko nga siya, mao'y akong abyan, pagulong sa iyang ginharian. Daghang mga kato, igan nami aging, wala nila kinihibaloin. Nagpakamatay siya, tungo ng kanato, o maluwas kita sa iyang dugo. Bisan layo ang panang, ang tuson ko. Walong ang kabukiran, latason ko. Nasayod ko nga siya, mao'y akong abyan, pagulong sa iyang binharian. Tibok kong ginang, buhig inahalad ko, kaniya ako sa tanan mag-alaga. Digo lang ko maga, sunod sa Ginoo, ang kanako, siya ang nangako. Bisan layo ang pala, ang tuson ko. Walong ang kabukiran, latason ko. Nasayon ko na siya, mao'y akong abyan, padulong sa iyang ginharian. Okay. Happy Sunday all! Happy Sunday all! Happy Sunday all! Ang belated happy birthday!